Few inches later. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Uy, wala si Hana. Paano masabi? Bilis, bilis! Asa na kung pag-ikat taki? Ha? Mga nagkat-kat-kat-kat naman po ka dere. Ha? Ay, kuging nga na asay mong now. Laag, nag-inam na pag mo ba? Asa ang motor ni mo? Isulod to, isulod to. Lock mo lang, gate. Lock ang gate? Sige, abrihan ako na. Few inches later. Darong motor oh. Kung anong bisinterstan man na mo yung motor? Nadaot na po ng stanan ano? Loy! Na. Daot na po ng stanan eh? Oh! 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 Nagbanking-banking na po lagi ka kauban sa imong mga amigo ha? Paano masabi? Oh! Wala man eh! Wala na ingani naman yung manubila! Nangatumba na po mo sa imong mga amigo Markino! Ginapalagot yung kunin mo Marki ha? No, manggod! Dali, dali be, dali. Why are you running? Dali, dali be. Dali, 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 dali! Sa! Dali, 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 Marki! Naara dito, dali, dali, dali! Sa Dali, pagbil, dali, sa dali, dali, pagbil. ba? Kuya, akong gisugo sa imo ha! Nakabayad ka! Asa to? Tinhatag ko kwarta sa imuha, di nga ta magbayad kag kurente. Nakabayad ka wala? Hmm? Ay kung ing nagigasto nimo. Ang pitaka nimo. Nangadir eh. Nadire ang bebe. Ang bebe mo pitaka. Ano di pa nimo ihatag? Ayo, be. Sukane? Pasin ka karon. Ang bebe mo Magaw pitaka. ba? Ang bebe pitaka. Ang bebe mo pitaka. Isa. Ihatag nimo bunogon ti ka. Be! Pitaka dayon. Ay kung nagbebe. Be! Pitaka! O nga nung puros na lang ni resibo, ha? Kipalit ninyong ilim nun ang kwarta, no? Paano masabi? Wala, be, oy! Wala, be, oy! Ayaw pangatek! Ay pangatek! Wala lagi, wala lagi! Oh! Nangatik na po ka! Kaya nakaihi ka! Wala lagi, wala lagi! Oh! Awa! Nakaihi na ka sa kakulba! Wala, be, oy! Wala! Ang unggoy, minum na to. Be, oy! Mo dinay pag yung Wala ka! lagi! Ay, malagot ang kunin mo ba? Ayaw, be, ayaw, be, ayaw! May bunal sa ko, be! Mo na, puro minti kinabunal sa kong mama pagkabata na ko, be! Bunal po, dyan mo sa ko, ah! I love you, be! Ikaw, beba! Okay, dali ra mo kay ka masuko god. Alangan, masuko ko pag magpabadlong ka. O gali karon dili na. Oh, ayun na pagpabadlong ha. O dili na ta magsigaway ha. Oh, dili na mag-away pag di ka mo pabadlong. Okay. Ay, be. Hmm. Manto sa ko dito sa kanto ka magkuha og karne. Oh sige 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 Kaya sige. magsabaw ta karon. Oo. Oh. Ay, Uy, Ben sa man. katong sabot na to, be ha? Asa to? Na isa ka bulan ka nga dili mo lakaw diri sa balay. Bisan pag duha ka bulan ko be dili mo lakaw diri sa balay. Magpuyo ra ka diri. Promise. O sige, sulod na dito. Sige be. Love you be, amping. O sige na, sige na. Grabe ka sakit sa akong lawas.
Grabe ni mangulata si Hana, uy.